May ngadlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Okay. Karon di ay nang hatag og abono sa katong nakadawat og humay nga register sa kuan sa murag sa Department of Agriculture ba. Okay. Mao ni kahintang sa pagpanghatag og abono diri sa lungsod sa Matalom. Sa unsa nga barangay pa ni ma'am? Tanang barangay? Okay. Alphabet ka kan din eh. Alphabet ning paghatag nga ning abono. Maunig mga abono na nga ipanghatag sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, guys. Okay, maunig mga abono nga ipangpanghatag sa mga farmers diri sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck. Alphabet ang pagpanghatag niyan. Dito, guys. Maunig mga abono nga katong nakarehistro sa DA diri sa lungsod sa Matalom. Pang-abono ni sa mga tanom. Okay. I hope nga magmalipay itong mga farmers aron mas mukuan pag ilang mga kwan. Busing asa nga abono ni busing? Abono sumay? Okay. Bisa ko. Kaya mao din pang abono sa humay dire sa atong lungsod ang ipanghatagan ang mga farmers aron mas mudaghan pa ang ilahang mga kwan. Ang ilang abot sa uma diri sa lungsod sa Matalom. Okay, iko pipi andam mutabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck mga farmers diri sa atong lungsod sa Matalom. O ako mang hinaot nga daghang pang maani sa iyong humay diri sa lungsod. Okay, today is February 9, 2022. Iko pipi live diri sa municipality of Matalom sa Matalom Gym diri sa lungsod sa Matalom.